Gipangayuan naman mi sa among maestra sa among birth certificate. Kana ko nung sa NSO. Ay, nasad na. Pangayuan nasad mo ana sa eskwelahan. Duharo ba mo sa imo igsuon nga wa na mo maparehistro? Nganong inaanak man ma? Aw, kami ni kuya. Ay, kani agtugod. Di maman ni kasadong papa ninyo. Unya na lang ng pagparehistro ninyo. Kay dili palagi ni kasadong papa nimo. Huwat unta mi og makasal me, aron makadamos iyang apelyido. Apan mauna ni. Nakasal man tuon ni kadugayan apan tungos mga problema nga atong naagian, nawa na sad sa among una ang pagparehistro ninyo. Hangtod nga nangadagko na lang mo. Unya ma, unsaon man ni nga kinahanglan naman namo sa eskwelahan. Sige akong ingnos papa ninyo nga iparehistro na mo kay gipangayuan na mo ana sa eskwelahan. Dugay na kung nasulti lang mga magpapa na Jiniglin, Dugay na kung nangayo anak nila. Gipulaan na lang akong maestra. Kung pangayo anak kay, wadyo ko ikahatag nila. Pero iparehistro man kuno ta nila kuya. Oh, mayo. Aron may birth certificate na ta. Kano sa amang kuno nila iparehistro? Kumana mo na mo parehistro ni papa ninyo. Salamat kaayo ma. May birth certificate na unya ko. Pero paabot pa kuno tag resulta sa atong pagpalit register ninyo. Ma, wa palagi resulta sa atong pagpalit register. Tuod sa dugay man ang ilang giingon nga resulta. Narehistro kami adto ma. Ay nga wa man. Nga maoban to'y atong tuyo atong higayuna nga iparehistro mo. Mao gani ma. Nya wa pa man lagi gyud ang resulta. Ano man? Gipangayuan na sa mo sa inyong eskwelahan. Wa man. Pero mag-senior high na biya ko ma. Basig pangayuan na sad ko ana sa among maestra. Naon niya, usaon man na nato. Nga wa pa man tong resulta. Ay. Naon sa mo din Da, nagisgot-isgot mig asa ng resulta sa atong pagparehistro nila. Nga wa pa man gyud. Wa pa di ay. Ayang bot, og asa na. So, na resulta to. Unya, unsaon na nato pa? Nga kinahanglan na sa baya ko na namo, nag-senior high na ako. Aw, kung mao na nga way resulta, parehistro na lang mo balik. Ha? Parehistro ko balik pa? Oo. Basin ugway na himutong pagparehistro kunuhay ninyo. Kay wa man kay resulta. Mga parehistro mo gusab. Aw, ingod ada na lang kitingali. Iparehistro ta mog usab. Ma, inigpa-enroll ko no sa grade 12 na ko ba? Magkinahanglan ko no og birth certificate. Oh, way problema, uy. Narehistro naman mo. Kaduha naman gani. Maglukat naman lang mo, ana. Ah, mangayo na lamin ni Kuya og kwarta, ma. Kay maglukat na mi sa among birth certificate. Kaduha ka marehistro, bis? Ha? Duha magod kapangani mo ang narehistro din O, unsa? Tuig 2013, tong gipalate register mi sa akong maguwang sa among mga ginikanan. Kay wa lagi may maparehistro sa among mga ginikanan pagkatao na mo. Unya, wa may result. Naabot na lang og 2015. Mao tong gipabalik na lang sad mi og parehistro. Og dihang naglukat na unta mi sa LCR, duha man kapangan ang naka-register nako. Unya, Okay naman ang ako, Jiniglin. Wa mas lang moingon nga kaduha ko ma-register. nya naon sa ditong ako ang kaduha man kuno ko marehistro kuya. Aw, basin tungod to kay kaduha man gid ka marehistro. Unya nganong kanang imo? Nganong okay ra man lagi? Wa man maduha ang imong pangan nga parehas og dungan man unta ta nga giparehistro og kaduha. Ambot lang.
Ngano ka narang imong panganang kaduha marehistro? Na, saan man ninako ini kuya, uy. Nga naduha man ang resulta nako sa LCR. Ila pa man ko na tong susihon ko na unsa to. Mao lagi na, ma. Unsaon man ninako, ma, uy. Ay, naunsa naman sad na, uy. Mo gani, nyo sa amin ako aniran, ma. Nga kinanglano na ba yan ako akong birth certificate na nagpa-enroll na ako sa grade 12. Na, pasabda ng mga maestra ninyo, ay, nga maunay nahitabo. Sugdap yan ang pagparehistro ninyo. Ma, Sa pabaybahi mo na to, anak, nga gibuhat naman na nato ang tanan. Kaduha mong gani noon mo maparehistro. Pasabda na lang ng maestra ninyo, anak. ma. Naunsa mo po nang imuha nga naduha man. Kawara man lagi ang kangkuya nimo. Imo raman. Nga parehas man unta mong dungan na mong giparehistro. Mao gani, ma. Ug naunsa na na. Ah, pasabta ng maestra ninyo, oy. Nga ingon andang nahitabo. O, ma. Mao ni nahitabo, ma'am. Pasayloa lang gyud ko, ma'am, nga wa ko ikahatag nga akong birth certificate. Kay mao man ni nahitabo. Ay, kinahanglan na ba gini Jenny Glenn? Kay pohon, kung mag-graduate na mo sa senior high, mao mo ni basihan sa inyong diploma. Mao ni sa inyong pagpa-enroll sa grade 12, pangayoon na unta ni namudaan. Ma'am, pangyo lang ko, ma'am, be. I-enroll lang sa ko. Ako lagi unya ng atimanon ng akong birth certificate, ma'am. Unya, kay wa pa man kay klaro nga narehistro. Apelyido sa lang sa imong mama nga itong ibutang nga may imong apelyido. Oh, ha? Uy, gano'n ko na nga di man akong apelido ang imong gida, Jenny Glenn. Mao may ingon sa akong maestra pa. Ah, binuwang! Ang akong tatong apelido! Ay, basing tungod kay wa lagi siya gikahatag nga birth certificate. Maunang ako ang apelyido ang giingos maestra nga ipada ni Jenny Glenn. Ah, dako ng binuwang! May magpatay na ko! Niya pa man kong amahan! Niya man kong amahan ni mo, Jenny Glenn! Dako pa man kong buhi! Ngayon di man pwede nga magdakas kong apelido! Ambot lang atong ma'am pa, uy. Nga kang mama man nga apelido ang gipada niya. Ipausab na, Jenny Glenn, ha? Ipausab na karon gyud dayon. Kay madaka niya na tagastuhan ng pag-usaban na. Pa. Naglibog na gyud ko ron kung unsay angay akong buhaton. Kay sigihan na bay ako og suna sa akong maestra og asa na ang akong birth certificate kay grade 12 na bay ako og mo graduate na unya ako sa high school. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, kaduha ko magpa-late register kay ang unang pagpa-register wa may result. Mao nga nagpa-late register ko usab. Unya nadoble na kuno ang akong pagpa-register. Asa may akong tumanon adto? Ikaduhang pangutana, duha mi sa akong igsuon ang dungan nga gipa-late register sa kaduhang higayon. Apan nga nung ang ako ramay duha ka pangan. Usa ra man gyud ka pangan ang sa akong igsuon. Ikatulong pangutana, tungod kay wa ko kahatag og birth certificate sa akong maestra, apelyido na lang sa akong inahan ang gipada sa akong maestra nako. Mao na ba gyud ni ang akong gamiton hangtod mo graduate ko? Ikaupat o katapusang pangutana. Pwede pa ba nga mabalhin ang akong apelyido ngadto sa apelyido sa akong amahan? Unsa may paagi? O pila man sad ka ang magasto? Mausab pa ba ang apelyido nga akong gigamit sa eskwelahan? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jenny Glenn. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, no nga mga problema nato sa mga ato ang kapika, sa atong trabaho, sa ato ang mga kabutangan, sa ato ang kabanay, sa ato ang kaila, higala, silingan ug unsa ng mga issues nato dinha. Pwede pug inyong mga personal, mga emotional nga mga problema,
problema ninyo sa ilang love life, kinsay napakyas din na sa ilang gipanguyaban, sa ilang crush, sa ilang karelasyon, ay sige lang, ihilak lang na, ipadayon lang yun na ang kanang kasakit, no, mawara na. Move on, pag may time, ana lang yun na ang ato ang buhato na. Mga guys, mga sukinting paminaw, kay usahay, di man yun na garantiya good ang kanang relasyon nga, forever yun ganahan ta, pero usahay, no, ang fate, ang destiny, ang ato ang batasan, no, dili gyud magka jive, no, di gyud magtando, so unsaon na nato. So meaning, move on kay na ay lain, no, sige lang, ana ra gyud na, okay? Og ato ang mga suwat pwede nato ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender na to karong adlaw, taga Sindangan, Zamboanga del Norte, ug taguon na to siya sa pangan nga Ginny Glenn. Si Ginny Glenn ni suwat ni nato kay duha sila sa iyang manag-igsuon nga wa di ay marehistro. Gidungan sila og pa-late register sa ilang mga ginikanan ni adtong 2013. Pero tungod kay way resulta, giusab na sad og pa-late register pag 2015. Og dihang magkuha na siya sa iyang birth certificate. Nakita nga kaduha na parehistro ang iyang pangahan. Apan ang iyang igsuon usara. Ug dihang wala na sila kahatag og birth certificate sa maestra, ang apelido sa iyahang inahan ang gipadala niya sa pag-enroll niya sa grade 2. Iyang unang pangutana, kaduha ko magpa-late register, kay ang unang pagpa-register wa may result. Maong nagpa-late register kog usab. Nya nadoble na kuno ang akong pa-register, asa may akong tumanon ato. Actually, ang dapat nimong tumanon ang first, no, nga pagparehistro kay mao man gyud na ang sakto nga record, ang double or ang second registration, mo man to'y dapat i-cancel na to. Kita gud mga sukintig paminaw, dapat ka usara gyud ta magparehistro. Inig ka anak manggud unta gyud no sa bata, dapat iparehistro na dayon. Maski pa og dili sa ospital, may manggud tong ospital, bintaha na ang ospital maanak ta, kay ang ospital mismo mo'y mutabang og process sa birth certificate sa bata. Usahay, ang problema aning mga midwife or mga mananabang or kanang mga laying-in, malimot siguro sa ilahang obligasyon or dili mo tultul, maunang dili mo marehistro. Muna ang mga ginikanan unta, no? Wa man ay problemang anak ta dinha, mga birthing center. Okay ra gyud na, labaw na kung safe lang, okay pud ilang facilities. Pero inighumantaw ninyong ire, inighuman luwal sa mga inyong anak. In town, tul-tul pud mo og siguraduhan ninyong marehistro in town na ang inyong bata. Okay? Now, in your case, Jean Glenn, then imuhang first registration mo imuhang sundon, ha? Ikaduhang pangutana, duhami sa akong igsuon, nga nadungan og gipalate register apan nganong ang ako ra may naduha ka pangalan, usa ra man gyud ka pangalan ang sa akong igsuon, supposed to be manggod nakalusot lang gyud siguro ng imo, no? Now ang katong sa imuhang manghod basin or igsuon na timbrihan gyud siguro to, mao nang wa nagmalampuso ng ilahang second registration, munang wala na double registration. Imuha wa siguro gyud na namatngunan or late kay kibaw ka ang kaning atong local civil registrar, murag usapod ni sa ahensya sa ato ang gobyerno nga murag kinahanglan na gyud i-computerize, wa pa gyud ni na digitalize, wa pa gyud ni na limpyo ang ilahang mga record. Dili ra gyud in town ikaw, Jean Glenn, ang naay problema din ha sa local civil registrar, ubay-ubay sad gyud, no, ang mga magsayop-sayop og intra, unya sakto imong pag-fill up, pag-type dito sa opisina, nagsayop-sayop, unya kita na hinuoy mahasol, pagpausab kay na-submit na sa PSA, wala pagyud ta ana. Hopefully, no, in the next 6 years, when the new term of the president, no, welcome usa ni sa aspito nga ita ilahag yun untang tarungon kay nag-national ID ta, no? Okay man pud na kay para naatay national ID, ang problema manggod ani nag-ID na ta pero ato ang mga
first records nato sa gobyerno, which is our birth certificate, nagkaguliyang pa. No? So, muna, mangita siguro tag sakto og maayong leader, no? Kung kinsa atong butaran, kanang makapahanay og makapatarong sa ato ang sistema diri sa atong nasud. Labaw na ning mga offices ka kinahanglan gid nato i-improve, no? Sama sa local civil register. Ikatulong pangutana, tungod ba kay wala ko kahatag og birth certificate sa akong maestra, apelido na lang sa akong inahan ang gipadala sa akong maestra nako? Mao na ba gyud ni ang akong gamiton hangtod mo graduate ko? Dili. Ang imong gamiton gyud nga apelido kung unsay nakabutang sa imuhang birth certificate. Nakakuha man ka sa imuhang una nga birth certificate, katumoy gamita para mo na imuhang official record, no? Mo na imuhang gamiton. Kaya ang ato ang pangan sa eskwelahan, kanang sa TOR nato, no transcript of records, ato ang report card, sa ato ang mga official and all other government records, dapat consistent na siya kung unsay pangan nato sa ato ang birth certificate. Kay lagi mo lagi na ang pangana to sa birth certificate ug unsa nang mga detalye nga naa dinha maugid unta na ang ato ang official nga record, no? Maugod na first gid nato nga dokumento pagpamatuod na tawo ta. Maugod na ang first nga dokumento nga nag-record natong naapil ta sensus sa gobyerno, no, nga gi-recognize tang tawo sa atong gobyerno nga naa natay katungod, no? So mo ganay ato ang tan-awon, munay ato ang gamiton. Okay? Munay gamita, Jinglen, ha? Ikaupat o katapusang pangutana, pwede pa ba nga mapabalhin ang akong apelido ngadto sa apelido sa akong amahan unsa may paagi ug pila man sad kaha ang magasto? Mausab ba ang akong apelido nga akong gigamit sa eskwelahan? Okay? Now, ang kaning inyuhang sa imuhang imuhang suwat akong gi-tan-aw. Wa man nimo gisulti kung kasado ba ang imuhang mamagpapa or dili. Now, explain na lang ni nato og klaro, kung dili kasado ang imuhang mama, even in your birth certificate, dapat kung dili kasado ang imuhang mama ug papa, dapat sa birth certificate nimo gi-acknowledge ka sa imuhang papa kanang sa likod ba nga pirmahanan para makadala ka sa iyang apelyido. Kung pananglitan, kasado ang imuhang mamagpapa, way problema kay automatic apelyido sa imong papa ang imuhang dalhon. Now, again, kung dili sila kasado, dapat i-acknowledge ka. Kung wa ka gi-acknowledge, no, kay dili man sila kasado, then sakto imong teacher nga apelyido sa imuhang mama ang imuhang dalhon. Now, kung gusto ka nga usbo na ang katong imuhang first nga birth certificate, kay mo man akong giingon nga gamiton nimo, kato ipa-acknowledge mo to'y pirmahan sa imuhang papa ug i-acknowledge ka aron ang apelyido nimo ang gamiton ng apelyido sa imuhang papa. So mausab na gani na nimo, pwede na po na nimo usbon ang tanan nimong record sa inyong eskwelahan. Kay ang kanang record nimo sa eskwelahan, Inday, ang gamiton ana kung unsa angan nga nakabutang sa imuhang birth o unsang mga detalye ang nakabutang sa imuhang birth certificate, kanang official nga PSA nga kopya, maugid na ang imuhang gamiton. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, mayong adlaw og amping mo mga suking tigpaminaw.